Ha? Unsay iro? Whitey? Mahadlok yung taong pa ng iro, day. Ay! Day, ayaw, day. Pagaway mo, iro, day. Pagaway. Hello guys! Welcome to my channel again. Ayan, kung napadaan ka lang po sa channel ko, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at i-hit na rin po ang bell all para palagi po kayong updated sa mga bagong uploads ko. Tagsara ganay ko ba't yung nugugma? Kapait po ni Moy. Sama sa kapait sa kong gibati karon. Nabog ko niya. Nausa naman niya akong anak. Oy. Agay, kasakit akong hawak. Pila nakabantay niya ba? Pila ni kaadlaw sa gisyag. Hinutok. Hoy, Magjan. Magjan. Unsa ka? Nanguyab ko dito silingan na ba? Kibastid ko! Ay, pagkawa po yung pag-angod alang bayhanan na. Kinsa man na ba? Ha? Kilagong bago na itong silingan, nagod ka lang gwapa kaayo ma? Naaray tayo bagong silingan diha di ay. Ugod! Kagwapa ng bayhana? Wako kakita anak dang. Unsa mo ka silingan na ito waka kabalo? Ay, unsaon man gud nako baka kita ng bayhana dong ay kay balo na baya ka. Nagsige kong panguan na itong kamuting kahoy. Diba? Niingon magka ba? Nga, mga hitsuraan kita nga kaliwat? Balo ka dong. Kitang mga pamilya ha. Mga gwapo-gwapo kita, ha? Pero, ambot lang ka sa uban ug unsay panglantaw nila nato. Kay, ako, pangit. Imong papa, pangit. Imong mga eksyoon, mga pangit. Siyempre, ikaw pudong, pangit po ka. Ha? Dili ta himala. Ato ba day ma? Gipanganak dito sa mga panahon sa himala. Dili magsilbi ma ay. Talag saon na kayo kumahigog mama. Ang maayoan ni ma. Unsa tayo maayo dong? Maghikog na lang ko. Ayaw paghisgot ang hikog dong. Kay bililhon kayo ang kinabuhi. Dong, ayaw dong. Ayaw. Bahala ko ba? Basta maghikog ko. Ako magtuon to may hala dong. Basin madala pa na akong istorya. Diha lang usa ka. Kaya akong agtuon ng bayhana. Asa na akong sungkad? Ay dara. Asa maning balay aning bayhana nga giingon sa akong anak ba? Gapa ako no.
O siguro ning bayhana. Day? Day? Huh? Mayong hapon na. O si ato ni mo? Ikaw tong ganang gipanguyaban sa kong anak, day, nga imong gibasted, day. Bruh. Ay, ikaw di ang mama? Oo, ako siyang gibasted lang, kay wala ko makagusto niya, gon. Pero gaba man nainignaw ni Mabihana. Anong naibog man akong anak, ana? Nakikisulti na. Bruh. Ay, wala, day, ay. Ingon ko ba nga, mao day naibog kong anak ni mo. Kaya arang gapaha magidiay ni mo. Day, basin po di ka mahangyo, day. Ang akong anak dito, day, mara nagnabuang ni mo, day. Ito na dito, day, ay, dagko na kay eye bags. Day, sugta na lang siya, day. Maluin taon ko, day. Wala ko makagusto niya, God. Ah, grabe pagka, day, ay. Aw, hinuon, day. Imuhang man ang desisyon. Dilikid ko kapugos ni ma. Sige, day. Sagad kang salamat sa oras, day, ha. Mupaulit lang ko, day. Sige, nang. Pag inahinay sa dala ng haki, batuon ra ba kayo na diha? Bye! Day, dili man ko kagwapa. Pati man ko kagnawong. Aw sa ato ba di ay? Gimangay. Naunsa na mo? Shout out kay The Provinciano Panilio GD. Shout out kay GCTV. Shout out sa lahat. At kung bago pa lang po kayo sa channel ni Dodong Madjan Official, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at hit rin po ang bell all para palagi po kayong updated sa mga bagong uploads niya. Ayan, I love you all. My name is Marian. Bye-bye.